Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso Kapitulo 6. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang inyong amahan ug inahan, ug kini ang saad, aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pasuk-a ang inyong mga anak, hinunoa, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulun-an. Kamong mga ulipon, pag masinugdanon kamo sa inyong mga agalon ug tahura sila, buhata kini sa kinasingkasing gayud sama ra nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Himua kini dili lamang kung magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundili buhata sa kinasingkasing gayud ang kabubot-on sa Dios ingon nga mga ulipon ni Kristo. Busa tumana nga malipayon ang inyong buhat sama ra nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran ug dili ang mga tawo lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo, ulipon siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon ug ayaw na kamo panghulga kanila. Hinumdumi nga kamo ug sila pulos ulipon sa Ginoo ug wala siya'y pinalabi. Sa katapusan, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagkighiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang armadura nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga limbong sayawa. Kay wala kita makig-away batok sa mga tawo kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga hari, sa mga anaa sa gahom ug sa pangulo ni ining kalibutana sa kangitngit. Busa, isulob ang tibuok armadura sa Dios. Og inig-abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay paglunga hangtod sa katapusan. Busa, pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa kalinaw ingon nga inyong sapatos. Bitbita kanunay ang inyong pagtuo sama sa taming, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang pulong sa Dios sama sa espada nga gihatag kaninyo sa espiritu. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini, pagbantay kamo ug ayaw gayud paglunga sa pag-ampo kanunay alang sa tibuok katawhan sa Dios. Ug pag-ampo usab kamo alang kanako aron ang Dios maghatag kanako og mensahe sa akong pagwali. Ug karon magsulti ako sa walay ko kahadlok sa tinago sa ebanghelyo. Tungod niining maong ebanghelyo nahimo akong embahador bisan ania ako karon sa karsel. Busa pag-ampo kamo nga maisog ako sa pagwali niini kay kini gikinahanglan gayud. Siti Kyoko, ang among minahal nga igsuon ug buotang sulugoon sa buluhaton sa Ginoo, maoy magbalita kaninyo bahin kanako aron masayod kamo sa akong kahimtang. Busa, gipadala ko siya kaninyo aron balitaan kamo niya mahitungod kanamong tanan diri ug sa ingon madasig kamo.
Ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta og kalinaw ug gugma uban sa pagtuo ngadto sa tanan ka higsuonan. Ang grasya sa Dios manaa unta sa tanan nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo sa gugma nga walay paglubad. Ang sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, Kapitulo 6.